sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umubatik ko sa aking batikonsod. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok, Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
mamayan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang hinihilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Dami.
Alas 6:54, yan na po ninyong mga kagahi. Ito po ang Hilas King, Bernie Bitog-Bitog. Okay, yung sulugo sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O kakaroon ng ika-124th death anniversary ni Gat Jose Gat Rizal. Jose Rizal. Ha? O sa may mong naka, kasi sa may mong mahinumduman ni Gat Jose Rizal. Dagan siya babae. Tinood na. Unsa pa? Ang atong height na liwat niya. Kana, Di kaysa taas. Kasi ito pa ko tanan ni mo gapon nganong na himo siyang national hero. Anong bitaw? Na babaero man ta siya. Dagan man siya babae, dagan man siya asawa na uyab. Pero nalagay karapatan anak kung ikaw doktor. Mao lang. Wa man gibutan diya nga si Gat DJ Jose Rizal. Si Gat journalist Jose Rizal. Wala man. Uy, pero in Gat fairness ni Dr. Doc Rizal, dagan pa kini siya karpintero, Mason. hardinero, mason, tanan na. Oy, talking about mga mason, good morning, most worshipful sirs. Naroon sila diya sa Divisoria, nag-alay kay si Rizal. Mason man yun siya. Freemason man yun na siya. Sa mga right worshipful sirs, very worshipful sirs, brethren, sisters, ladies, noble sirs, nasyak na kagabi kay katong among barkada gyud kay barkada gyud na mo As in, sa close yun na, basta close iba ka na. gyud, close kana nga si very worshipful Leonardo Adoy Solon. Bag-ulan nag-retire sa RCBC nga as manager. Unsa ba nga kalit man nga ni panaw kaga Uy, Igo pag-abot ako gikan sa farm lagi pag-abot di sa balay mo pagbalita sa kuan na shock ko. Ana nya. Wala mi kay kadula ni golf ano karon. Mo na ikaw Bern ayos sagid kalit og kamatay ha. Hoy, simba ko. Nabalo ka nga no? Life of the party manggod to. Uy, ha? Oh. Di ay? Pag Uy, nato sa simba ko. tapok, lingaw gid to. Uy, simba ko. Oh, ana. Bitaw sa pamilya nga Solon kang Sister Gwen, condolence dia. Condolence sa Na-shock pamilya. yun me, na-shock me. Pero that's life, no? Ang nakalami lang po ani na when tungod kay kuan, we will welcome death not as a grim tyrant, but as a kind messenger that will translate us from this mortal to immortal. Ana. Lauma to eh. Oo. Anyway, Balikan na to si Gato 124th death anniversary. Di na indom lang kay death man god. No, death, no. Dili na siya ingon nga angay kahadlukan pero kitang mabilin man god. Kuan gyud ta. Mamingaw ta ba? Correct. Ana. But that is not the end. It's just the beginning. Timan ni kung wala pod namatay si Rizal. Isa po, duwa po nato ni matagamtam ro nga iyahang ipakigbisugan. Oo, tinawad. So, Kung bisyo ka itong istoryan, isa po sa kanang gipagbisugan pisyan ni si Rizal, kanong nung katong kasabihan. giagi ba to niyang kanta? Binanagagi ito niya kanta. Ansa man to? Si Gat Jose Rizal nooy nagwika, siya ay nagpangaral sa ating bansa. Ang hirang magmahal sa sariling wika ay higit pa ang amoy sa mabahong isda. Patay. Maulay da kong pangutana ron. Ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa mabahong mabahong at malansang isda. nagalata nga isda nga kanang baho na kayo. Which is, muna nga atong question of the day karon. Ang pangutana karon, Kaya mga bata karon, because there's a lot of kids right now that they don't understand Filipino language. and because of YouTube, Because of YouTube. and Facebook, Yes, and internet. Spotify. Igno na tayo, what, daddy? Na one time nga, suko na ko sa akong mga anak. Oh, Siyempre, English lagi. oh. How many times will... Saka mo sa iyong kwarto. Oh. Wala na ako na-express akong kalagot. Oh. Kayo mag-listen ng English man. Kaya mong Bisaya mo yung mga, what, daddy? Patay na. Wala ba yan nagitudluan silang in English? Mao galing. Sila lang ba yaron? Sila na lang ron. Ana, ang mga bata, bisan dito bitaw sa bukid, ang usa, modula, mga bata mo. Oo, English na papon. Mo ana, kada kita sa akong mga bata, hey man, how are you? Ah, Ano, niya, ano. gatugway kanding.
Lagi tinuod na ba? Ana. So ang pangutana Uya, karon. nabuwak ang katong iyahang tarak-tarak. Ah. Siya, oh man. Oh, man. Oh, sa bukid na namo ha. Ana, kay tungod ba sa influensya kani sa internet, sa YouTube. May mga DVD po karon, naka DVD. ng mga tutorial English na po. Unya kanang mga Peppa Pig. Oh. Tala po yung mga ginikanan nga bahalag na puno tas utang basta kay English speaking atong anak. So ang question of the day nato karon mga kagahi is Pila ba gyud ka vowel sa Mississippi? Dele. haom pa ba ang panultihon ni Rizal na ang di magmahal sa sariling wika ay masahol pa sa malansang isda? Oo, kana na. Ang tubag lang mo sa atong question of the day sa atong Facebook page. Unang sagot, pwede mo yun na, oo, syempre. Oo, syempre. Ikadua, dili na oy. Dili na. Kani ikatulo, nalibog ko ani. Unsa na? Gibinuangan na pug ko niyo. Unsa nang Elmao Mo man akong kakabasan sa mga chat sa akong anak. Oh. LMAO. LMAO. LOL. Oh. Limaw, lol. Limaw. LOL. Oh. Kasabot mo ana. Wa mo kasabot no. Pangutanan yung mga anak unsay pasabot anang limaw. Haom pa ba ang panultihon ni Rizal nga ang di magmahal sa sariling wika ay masahol pa sa malansang isda? Ana, kay diya sa Kongreso ang inistoryahan in English. English na. Ana. So sa lugar kung di na lugar ta magtagalog. So wala na, dili na ta Pilipino. Bahong isda ka na. Bahong na tang isda ni. Oo. Siyempre. Dili na uy. Limaw, lol. LOL, Ha? Mao na araw ng Basta sila na yung mga usahan na unsay. pangutanan na ninyo mga anak niyo. By the way, kaday lang, una nato na yung sa Onber, na pa isa ka advisory ang Manila International Airport. Effective kagahapon. Okay. Tanang pasahero nga gikan sa mga nasod nga nalista nga mungsulod sa Pilipinas, i-quarantine na. Bisan pa nag-negative ka, i-quarantine. bisan Stricter. negative. Kani ang mga nasod tungod kini sa kanini ang katong mutated nga COVID. Lahi na pong variant sa COVID. Unsa ni nga mga nasod, mga kagahi, ha? Kini ang United Kingdom. So UK. maglisod, di nakakaagtog London, Switzerland, Denmark, Hong Kong, Unsa? Hong Kong, Hangkang? Ireland, Singapore, sus ga plano may mga bata dito, ambot karon sa patan. Japan, samot na. Disyembre pa unta ni mga tutag Japan, Germany, Australia, Iceland, South Africa, Italy, Israel, sus mga to pa yung tatato mga kuan dito, Jerusalem, Spain, Netherlands, so samot na di mabisitahan si Juma season ani, wanted na ba ya? Lebanon, Canada. Wow, Canada. Nag-enroll pa naman ta ang mga bata ani. Sweden, France ug South Korea. Ha? So maglisod pa dulong pagawas, maglisod pa sulod. Mao na siya. So ang ending dili lang kita sa gusa, kugman ug indahag. Dihala sa Dialan sa kita ha. Kami dihala sa amin sa kakao, kabalantian, mantikaw, misamis oriental. Diya sa amin. What I choice? Saan tamang yun? No. Safety first. Safety first no? Passengers already in transit or had been in any of the flag countries within 14 days from entry into the Philippines and who arrived before December 30 today will be allowed entry, but they shall be subjected to strict quarantine and testing protocols, mandatory 14-day quarantine in OWA and DOT accredited facilities despite getting a negative RT-PCR result. Ano na siya din? Kaya basi magudog kuan ka, bisag negative ka. So, later na mo. Lockdown lang sa kita sa balay. Now, karon. Talking about lockdown sa balay. Ready na ba niya ang atong sa atong kuan? Na. Okay na. Talking about lockdown sa balay, mga kagahi, magtinabangay taan ni ha, kay di na ako ni gusto ang klase nga balita. Ngayon ani. Nga diha sa panimalay karon, nagkadaghan sa hilom ang mga nabiktima sa pagpangabuso tungod kay naara sa sabalay. Ilabi na ang mga kabatanunan, ang mga kababainhan. Ha? Nganuan, kay kung kinsa pa ang mga laki nga naasulod, maupaslay gaunay sa pagpangabuso sa mga kababainhan, mga bata nga sulod sa balay. Kalami ba panita na? Kani
nga ato ning isgutan dili para mangilngig mo nga og magtapos sa taon kundi kinahanglan mo kita ma-empower, ma-alarma O o ma-aware man. mangisog Mm. nga di maghadlok. Ha? Labi na ka mo mga bata, mga babae, mga teenagers, mga batang babae, mga dalaga, mga yaya nga kansa mga amo o mga lalaki di sa panimalay, mga abusador. Kauban na ito karon kani isog ni gahi ni ang spokesperson sa Police Regional 10 si Police Captain Francisco Sabo Jr. Basta mga junior. Gahi. Basta nga Art Bonhoff Jr. Francisco Sabo Jr. Alala niya. basta junior. Basta mga junior. Gahi. Kauban na ito ni labot sa pagpangabuso sa kabataan o pagkaring kababainan. Sulod mismo sa di ka mag-expect ani kagahi Bernie ha nga imbis na sa balay safe. Oo. Pero naa dia hilom nga na mga nabiktima sa pagpangabuso ug kansang mga mga responsable niini mga tabaghak na mga amahan, uyuan, mga magulang nga mga laki nga mga unsa pa diha. Ato ni paghisgutan. Good morning, Police Captain Francisco Sabo Jr. Sir. Good morning, sir. Paki-unmute, sir. Paki-unmute sa i-unmute. Yes, good morning, Yeah. Sir Bernie o Sir Art. Yes. Mayong buntag. Mayong buntag sa inyong nimo diha, tanan sir. Sa inyong stasyon. Oh, sir, ato ning isgutan sir kay kani nadawat namon ni nga mga report sir bisan pa kani sa mga women's desk nato diha nga naay mga pagpangabuso sulod sa panimalay. So, unsay diretso na nato sir, unsay angayan himuon ani sir nga dili dapat mahadlok ang mga babae labi na mga minors, mga yaya nga ang mga responsable mga tabaghak nga mga sa kadaghan dia nga naa dia sa kanang Asa? kanto dia sa ato gitudlo sa kuha bitaw. Unsa kay nga lugar? Nga mahidayong ka, ha? Unsa kay nga lugar dia? Ambot lang. Wala mo kabalo diya. Wala naman sila diya. Online naman na sila Kana ron. sa may Capistrano ba? Oy! Oh, yes, Captain Sir, unsay bay angay hingumuon nato ani sir. Mudawat pa mga pulis ani labi na kunay mo reklamo sir para nga mapitol kini mga tampalasan. Yes, Sir Bernie, no? Una, kaning 9262 na to, no? RA 9262, violation sa 9262. Under ni siya sa atong WCPD, no? Women's Desk. And then every police station na to, na naging siya women's desk na to, amoy mo entertain ani nga mga problema. No? And then, kini mostly, Sir Bernie o Sir Art, mahitabo kini siya nga mga problema diya sulod sa residential, no? Sulod din sa panimalay. But then, based sa atong observation, no, data na to sa atong RCEP sa investigation, dunay pagis sa kaso nga bawsi, no? Pagsulod sa pandemic, medyo nag-decrease siya. So ang rason niini tungod kay ang liquor ban gi-implement man nato, no? Okay. Na-implement sa kada lungsod. And then dito na to nakita ang pag-decrease, no? Tungod kay usually inani nga kaso Sir Art of Sir Bernie, makumit ni siya sa mga husband or any lalaki nga na relationship sa babae. Kung makainom na, no, usually mo gina siya ang trend. Pag makainom na, lalis gamay, mautingkay na tong daan nga mga panagbingkil, hantod nga masakitan, no, physically ang ilang mga partners. Pero So- Captain Sir, kaning gawa siya ng violence, no? Naay mga rape or incest nga gapanghitabo. Unya wala lang kaayo kani mapasibaw kay usahay mahadlok ang kini mga biktima labi na mga minor. So unsay kuha nato ani Captain nga di sila gyud mahadlok nga musumbong sa kapulisan ni labi na diya sa children's desk nato. Well, Sir Art, una, ang atong mga intervention ini, no, naatay matag lungsod, matag police station, sublion ako namatay mga WCPD, no. So natay mga advokasya diha nga pagahimuon gawas sa atong enforcement sa balaod. Natay advokasya nga ipahibalo na to, no, i-empower na to ang kada barangay kay ang atong sistema mangud diha sa kada station halimbawa og naay bawsi case nga nahitabo a certain purok or certain barangay. Ang automatic na ang atong WCPD nga mga policewoman magkandak na didto og before sa wala pa'y pandemic, pulong-pulong na siya, Sir Art. Pulong-pulong, dayon doon ay pagpang-distribute sa atong mga IEC materials. Aron sa ingon, mahibawan nila kung unsa ilang pagkabuhaton,
kung sila mahimong biktima niini nga mga kaso, no? So kung na sila madunggan Then, ani sir o ka naay nahibalaan ang bisag mga silingan, no, or si bisan kinsa, pwede na mo diretso asa man ang kuan ni sa barangay or sa pulis na. Idiretso pwede na sumbong. sila sa pulis. Pwede sa pulis Diretso na. sa pulis, Sir Art, pwede sila. Unya mo Diretso responde sa rin ang pulis no? ani sir labi na kung kanang rape o kanang mga incest nga gapanghitabo sulod sa panimalay. Yes, tinuod na Sir Art Unya. together sa atong DSWD, no? Oh. DSWD na to. Muna siya atong partner. So unsa mahimon sa pulis ani sir panitan tong kuan? Dili laplapan ang lapalapa. Well, kung na-commit yun Sir Art ang kaso, no, halimbawa sa rape, niya minor ang biktima, automatic na gid siya si Kopon just police diretso, no, tungod kay Si kupon lang sir dili pwede laplapan. na may probable cause nga nahitabo, no? So, subject for investigation and then filing of proper complaint na dayon siya, Sir Art. Kay dili pwede ang pulis ang mulaplap. Pwede sir ang anchorman ang mulaplap. Kami na. Di. Sir, kani sir ba? Pangutana lang po ba? For example, kasagara may tabo ni Kagay Art, kaning mga ultimo. Kani bang mga walay mga saktong trabaho? Mga marginalized sector. Pagingana ba sir, nabagi na ipadulungan ba si pagsumbong, paguman lang gyapon, masetol ra gyapon, tapos siyempre, kung ikaso pa, hasol pa, mukos pa na og kwarta, unsay kasagara ang ending ana sir? Yes, tinuod na Sir Bern, no? Na-experience na to na during sa atong hipi patas mga lungsod, no? Kaning 9262 labi na ang complainant babae. Talagsaray mo prosper ani nga kaso, no? Agay. Tungod kay nahitabo ang kaso karon gabi, no, nakainom ang bana. So girespondihan sa tong kapulisan, gisikop tong bana nga suspect kay lagi na dapatan niya iyang asawa. But then pagkaugma na Sir Bernie, no, o Sir Art, ipagawas sa gyapon sa asawa kay wala may lain makapagawas aning bana nga suspect, no? Ang asawa, pero Captain Sir, what about kani mga rape or incest? Di na pwede kagawas. Well, ideally na Sir Art, dili na kini mga rape cases. O diya focus Diya ya. ta focus. Sir, diya sa focus sir ha. Kani kay Yes. aron maprotektahan gyud nato ang mga bata sir, kabataan, kababainan sulod sa panimalay. Magmaisugod lang sila, mudangop sila sa pulis o ang gahimo pagpanamastamas kanila silutan kayo, dili basta-basta makagawas. Tama ba sir? Tinuod na Sir Art. Why pasaylo? Ug doon na pa man death penalty, subject for death penalty kana nga kaso, no? Kana. Salamat lang sila karon nga walay death penalty, no? So mga inday, rape cases, oo. Mga inday, mga unsa diya, mga bata kung naay gapanghilabot kaninyo, naay gapanamas-tamas kaninyo, naay magbinastos ninyo, ang pulis mismo motabang ninyo. Tama ba, Captain Sabot, sir? yes Sir Art, tinuod ka na, no? Mudangop lang sila or mo magpauban sila sa ilang mas medyo magulang nga edad or minor ang biktima. Dangop sila diretso sa atong kapulisan aron sila matabangan silang problema. Kana ang nindot madungog sa mga bata karon. Ayaw mo kadlok kay kana mga laki, mga tiyo, mga tatay, mga magulang o kinsa pa nga mga dagko na nga manghilabot ninyo, mga way batasan kana, di na sila angay managhan ning kalibutan na. Tama ba sir, Captain sir? Yes, tinuod ka na Sir Art, tinuod na, no? So ang atong pulis sir, mo action gyud ana, mo action gyud basta na yung mga klaseng rape, incest diha sulod sa panimalay. Immediately Sir Art, immediately. Dili na dugayon, no? Oo. Dili na dugayon pag-respond. Basig na mo'y naibalan mga kagaya kay kani makaalarma kini nga mga report kay daghan lang di mo sumbong kay mahadlok. Actually, talabi na karon nga pandemic, Oh. Kagay Art nga nara sa balay, tanan. So dagan uban diha karon nga waka kabalo, kay tabo na din ng mga So unsa pay lakang ani sir nga aron magmaisugon gyud labi na ang mga minor sir, mga minor. Yes Sir Art, dugangan pa nato, no, karon dugang sa ilang kahibalo. Dili sila ngay mabalaka nga musumbong tungod kay ang tanan informasyon related ani nga problema confidential, maski og media dili sila pwede mo tingkay ana. Salamat. Sa rape cases. Correct. Involving minors, dili walay lain makahibalo na gawas kung sa investigator nga babae o katong biktima. Sir Art, muna siya ang atong SOP ani nga mga problema. Ayan. Alright. Sir, very good, kana ang very imong good, very statement sir, nakapahatag ka nagkalig-on kaisog sa in case lang simba ko na ay mga panghitabo diha. Sir, imuhang mga empowering words ilabi na sa mga pamilya nga naminaw nato karon nga kaning ang pamilya
ati manon dili kay naay kanang abusaran, no? Yes, unas tanan Sir Art, Sir Bernie, salamat kay Segayon ngayong gitagaan ng Police Regional Office din og higayon nga makapaabot sa atong mga advices no informasyon ngadto sa atong mga katawan. Una, with regard sa mga pagpang-abuso no sa atong mga kaning rape cases, victimizing sa atong mga minors, atong aghaton sila nga mutunga, dili mahawlaw, dili maulaw, dili mahadlok tungod kay protektado sila sa atong kapulisan no. Na ang atong WCPD, ang atong investigator diha babae no, siya ang mahibalo sa pag-atiman, pag-assess sa atong mga biktima unya sa inana nga mga problema. And then sa ato pong bawsi cases atong i-empower na to atong kababayenan nga mosumbong sad gid sila no. Yes. Sila sa ilang mga partners. Unya di unta basta-basta pa sa iluon dayon ba, no? Lagi patilawon sa gid Sir Art og preso maski pila ka adlaw despresohan no. O bisag mga 3 ka adlaw lang o 20 ka tuig. O kana mga 3 days and 20 years kana singana lang. Bitaw, daghang kay salamat sir. Dinipod sa atong kalalakian Sir Art. Yes sir. Yes, Sir Art. Okay, salamat kay Sigayon Sir Art ug Sir Bernice. Unsa tong para sa mga kalalakian nga mensahe nimo sir? Ato sa kalalakian Sir Art, natay MOVE advocate no. Kita isa tang advocate sa MOVE. Kining Men Oppose Violence Against Women Everywhere no. Gahatag ta anig mga seminars no sa nagkadaiya nga sektor sa atong tilingban aron sa ingon nga mahibaw-an sa lalaki nga dili gid angay pasakitan ang mga kababayen no. Labi na gid ang ilang mga partners. Tungod kay sama ra gud na sa atong inahan no. Ang atong inahan mo'y nagpagawas kanato sa kalibutan. Mahalo na to ang babae sama sa pagmahal na to sa atong ginikanan. No? Correct. So kana lang Sir Art ug Sir Bernie, daghan kay salamat. Sir, pasabot ana sir nga ang mga babae kailangan panggaon o palamian. Tama ba sir? Yes, tinuod na Sir Bernie. Palangkon na to atong mga kababayan. Tanawa dahan ko palagi. Daghang kay salamat Police Captain Francisco Sabo Jr. ang spokesperson sa PRO10. Daghang salamat sir. And Happy New Year sir. Happy New Year sir. Yes sir, daghang salamat sir og advance Happy New Year. See you next year. Oras alas 7:16. Mayong buntag sa mga lalaki nga mga buotan. Sa kanang mga good provider na mga bana. Ayaw kamong kahadlok i-report ang kanang tanang binuang diha sulod. O kamo pod mga inahan, pag tanaw ninyo na obserbahan ninyo inyong anak murag naagi something nga murag kuan. Ayaw kaloy ang bana ugangan, uyuan o unsa pa man diha nga mga gahimong kabalastugan. Di na angay kaloyan. Ana. Saman kita lay panit. Mao gani gay nang kinahanglan mabalik ng death penalty ni amawa ni. Alas 7:17. Ano yan nato mga gahi na balita? Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoc Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Kang mga gahi nga balita atod kanato sa Cherry C. Cherry C calcium ascorbate with Kamo extract. Inyo na rin na-research, Kamo extract. Very powerful kini nga source of vitamin C. With zinc pag yun ato kini ang vitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. O ganiya ang mga detalye. Gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang usa ka hold upper sa San Francisco, Agusan del Sur. Suspect nga si Rico de la Cruz nakigpinasulay sa mga pulis at ubangan sa usa ka bangko sa lungsod. Suspect na lang bigis sa laylay pagpang-hold up sa mga pawn shop sa lugar. Padahil sab gipangita ang mga kaubanan panini. Patay sabang usa ka miyembro sa NPA sa engkwentro sa Malitbog, Bukidnon. Suspect ilang si Leonido Pacheco alias Macdong nga miyembro sa Esparo. Nabawi isab sa militar ang klaseng armas o mga gamit sa rebelding kalihukan. Patay ang usa ka lalaki sa shooting incident sa Quezon, Bukidnon. Gila ang suspect nga si Jade Mantalaba nga namusil sa usa ka lalaki. Nakigpinosila ang suspect sa hot pursuit operation sa kapulisan hinungdan sa kamatayon ni ini.
Gahi nga balita. Ikaw pat, patay gyapon ang usa ka pari kamulo ang pagsaka sa Mount Apo sa Davao City. Biktima si Father Oscar Novem Ihaines nga 51 years old. Uy, ano namatay man ni siya? Tungod kay pagsaka. Gitabang pa ang biktima apan naglisod pagpakanaog tungod sa pag-ulan-ulan sa lugar. So giatake kini si Father. Rest in peace, Father. Arestado sa kapulisan sa Misamis Oriental do kalalaking napalitan og balor 500 pesos sa Shabu sa Patag Upol. Dakpan si Manuel Uy Piapi ug sa Katipunan Villanueva arestado si Alan Hamen Batchuco. Arestado ang duha ka wanted person sa Caraga Region sa Las Nieves, Agusan del Norte. Dakpan si Domingo Berbatorion nga gatubaw og kasong frustrated murder o gikonsider ang top 5 most wanted person sa lungsod. Sa Bayugan City, Agusan del Sur, gidakop si Angelo Arconada. 15 dunay kasong acts of lasciviousness, gikonsidera siyang top 7 nga wanted person sa lugar. Gahi nga balita. Oh yeah! Kasi tawag gani? Ito na po ang Buelta ni Art. Buelta ni Art. Ito na po ang Buelta ni Art. Buelta. Ladies and gentlemen, the 3 times. So di na siya pirahi. KBP, Golden Dub Award D. Buelta na ni. Buelta. Alright. The 3-time Golden Dub Award D, Art Bonhoc Jr. Thank you. O kang atong buelta atong gato sa Cherry C. Calcium ascorbate with kamo-kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makabalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Bitamina nga gi-endorso mismo sa atong doktor nga guwapa. Good morning, Doc Cheryl Bularon. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Oh yeah. Buelta, yeah. Sa ika-124 katuig nga kamatayon ni Dr. Jose Rizal, bayani ng bayan. Iyang gisakripisyo atong pagahinumduman, haom kinigyapon sa atong nahiaguman. Kay bisan sa tumoy sa iyang kinabuhi, mga pagtulunan, doon na kita'y matiti. Sa panahon ni Rizal, mas grabe pa kaysa pandemya. Una-una kung ikaw ni ato arang kabuhi pa. Ang ilang sitwasyon ni atong panahon na, grabing paglutos sobra pa sa kwarentina. Unsao na lang kung si Rizal gapakahilom. Ug sa iyang pakigbisog igo na lang siyang mitakom. Kung unsa man ang atong matagamtaman karon nga panahon, kagawasan gikan sa kolonyalista, di nato kini mas basta-basta maangkon. Ang akong punto mga kagahi, sayon ra kining sabton. Kini nga pandemya, grabing hagit nato ron. Kung kita mo talaw, ug ato mga damgo, di nato pakigbisugan. Basin ato kining pagabasulan, bisan pa ubos sa atong mga lubnganan. Ang kamatayon ni Rizal gatudlo nato nga mag-inisog. Nga taliwa sa giatubang tang kalisod, daw makapakunhod. Way bisan unsang pandemya ang kanato makapakurog. Basta doon na kita'y determinasyon nga mutindog, mubarog. Time. Kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate, sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Sabroso, chocolate. Camigan's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores.
Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof. Ed o graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Bitok, Bitok. Kainibay, kainibay. Kahit sa balita, kahit sa talingawan. Alas 7:25 nagbabalik po ang inyong gainibay ka po ng Hilas King Bernie Bitok-Bitok. O ang inyong sulugo sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Balikan sa nato tong poll question of the day. Haom pa ba ang panultihon ni Rizal? Nga ang hindi magmahal sa sariling wika ay masaol pa sa malansang isda. Aba, Ang gayong oo. oo, Siyempre, 77%. Very good, very good. So, Medyo nito, pagyapon sila mga gala. pag tinagalog na diya, Yun lang, yun yung atin. Yun yung atin kasi yung ganon ganon. labi na kung nakas Davao, yung kuan ba? Yung ano ba, tinaluyan ko man talaga. Talagang naguto man talaga kami. Oy, dili na oy, 16% ningon. Oo. Ang letter C, Limaw o lol, 6%. Wasa sila kasabot anak, kung sa pasabot anak. Pangutan ninyo mga anak-anak ha. Mga kagahi, Ang tingnan mo na. sa Davao, bawal pa boto. Tanaw na to Cagayan de Oro daw kung bawal ba pa boto. Actually, gianunsyo sa Department of Interior and Local Government kung DILG ang mga gibawal ng mga paboto karon sa pagsaulog sa bagong tuig. So meaning to say, pwede magpaboto pero selected nga klase nga paboto. Ha? Ingani man siguro ni. Adi ato ning kuanong karon susihon. Makauban nato karon pinagi sa Zoom. Ayan. Wailain si Mama Jane Docalios. Good morning, Director Jane. DILG CDO City Director. Ma'am, good morning. Happy New Year. Good morning, Director Jane. Good morning, Art. Good morning, Bernie. Yes. morning. Happy New Year. Advance Happy New Year. Advance. Happy New Year, Director. Happy New Year, Art. Unsa man gyud ni Director, pwede bang paboto, pwede dili. Okay. Ingon ani ni siya no. Ang local government unit magugitagaan sila og katungod to enact an ordinances or policies bahin aning pagpaboto. So I will be talking specific for Cagayan de Oro. Yes, Cagayan de Oro sa ta, Director. Unlike other LGUs, ang Cagayan de Oro wala tay ban, actually total ban wala. Pero ang palisiya sa atong mayor is gi-regulate lang ang mga pabuto o kaning fireworks. So for Cagayan de Oro, dunay gitukod niya nga task group on fireworks, no? Incidentally gihangyo ko niya to chair on this and co-chair nako ang city administrator. So part of the policy no nga gi-adapt, walay mga pabuto, mga firecrackers nga gi-allow. It is in agreement sa ato ang mga retailer o mga dealer. So ang gi-allow sa Cagayan de Oro mga pailaw,
kaning losses, no, fireworks, mo lang naan siyang gialaw nga ibaligya. So ang bawal, mga ma'am, paboto. nabatay listahan diri. Asa itong listahan sa mga bawal? So may kang fireworks ka nang gapang lupad sa taas. Pak kana pwede. Pwede na siya, ma'am. Siga-siga. Mga lesser risk man ko na siya as compared sa mga pabuto. Aha. Although technically, dunay mga listahan, gayon ni Art, dunay listahan sa kuan di bawal, no? Pero kuan man gud ni siya kung model gud atong lista karon man gud gibag-o na man gud ng mga ngalan. Mga super lolo, mga okay. ingon ana, no? Oh, ang super lolo kanito karon nahimo nang super lola. Posible na. Wala na sa inyong listahan, Director Jane. No. Oo, tama. Super bading ba? So, posible. So, Bitaw, no? doon naman ko guideline ana ang PNP gyud sa specific doon ay mga gramo kanang ang timbang ba? Timbang sang gibutang mga pulbura. Tama. And I big off to na lang on the details on that because PNP man gud na gud. Yung ani, Director, yung ani, what if, no? Ugma sa gabi nga kanang pagsugat gyud sa bagong tuig. Siyempre natin mga madunggan nga grabe baga unsa man na Director Aber. Mo lagi na ang kuan na to ani kay wala man gyud ordinansa, no? Wala man gyud ordinansa. So we So hangyo ra ni sa lokal nga gobyerno, hangyo. Sa Cagayan de Oro wa man gyud ordinansa. So ang atong ginasunod ang national nga palisiya, no? Pero for Cagayan de Oro doon na tay appeal. So kung naay kung ingon ani ni siya kung naay mga ninggawas nga mga pabuto, wala na siya gipalit din sa syudad sa Cagayan de Oro. Pwede. Kaya ang atong mga retailer na may kuan specific galing na ara siya sa Rodelsa Circle there is sa Apacio del Rio. Ora gid na din hara gid ang source ato ang mga fireworks. Pero lang ang gitagang permit to sell. Director, usahay lang po, Director. Kaya usahay, wala sa display, pero nasa ilalom. Pagmana na yung mga kundi. Anong pinana ba? Nami yung kundi. Yes. Kani, yes. mo ni ang lolo sa super lolo. Morning lolo sa super lolo. Igagaw ra ni sila. Patay na sa Yes, tani. Bernie, mao nang ginahimo sa task group. So in fact, naga-inspection, regular inspection ng katong kapulisan, no? Kaya mainly sila magyod with the task group. So mo na. So far, wala may karon tuiga. Bago pa man lang itong ipa-open ang atong retailer. Kaghapon Pero pa lang. Director Jane, ang ani lang man no, mga kagahi, nga wala nag-inistrikto ang lokal nga gobyerno tungod kay nga boring na, mingaw na kayo, nga naandar ba na, tradisyon na nga magpabuto kay wala sa mga espiritu. Malas. Kunya kaya problema kaya ang lokal nga gobyerno nato, labi na sa Cagayan de Oro, ang gihuna-una man, mawa lagi ang malas pero naapil man po kawain yung tudlo. Ang ilahalan dia proteksyon, tama ba Director Jane? Dili man siguro sa ingon nga wala gahuna-huna ang lokal nga gobyerno ni ana, wala man. Ga-abide man gud kita sa national nga policy. Pero ang atong punto ani Director Jane, ang my point is nga kani siya giduso sa gobyerno nang hangyo ang gobyerno aron malikay sa disgrasya ang katawan sa paboto. Yes, exactly. Oo. Exactly. Maura man gina siya ang ato adya, di ba? Tama. Karon Director, natay gihangyo ang lokal na gobyerno, ayo in taon mo anabi kay delikado ka na. What if na mo abot kalit sa GR Borja, Simbako og sa NMMC nga nangaputol ang mga tudlo. Unya sa man na pasagda na lang kay gigabaan. Anaon na to. Dili sa siguro. Di gyapon. Dili man sa taingon ni ana, no? Butan lagi kay ni naa sa syudad lagi, butan kayo. Dili pwede nang mo na nga mo bitaw ning atong continuous advocacy. That's why we are happy nga ang gahe ni Bay ning tabang pud sa advokasya. Muna atong continuous advocacy kay kani man gong mga nga butang dili ni pwede nga gobyerno lang. Correct. Kailangan din siya og kooperasyon sa tanan nga ang tao makasabot. Munang gaingon bitaw programa sa DLG disiplina muna. Ang disiplina nagsugod sa atong kaugalingon. Dili pwede nga enforcement lang kanunay pulis sa atong bantayan. So therefore, media has a big role and pasalamat mi ni ana, no? Salamat po. Kay nagtabang kita pag kumbinsi sa tao nga magsugod ka nato ang proteksyon, atong safety. Tama. Kay pwede ba mag-celebrate nga kanang lingaw nga why disgrasya, no? Oo, tarutot na lang ta. Kusog na nga tarutot. Lahi man tong turutot sa mga asawa kay di man tong tingog burn. Mingaw man tong binuthan burn. Kasagara kami sa mga asawa, mga alas 3 sa kadlawon man among pabutugod, di man mo sabayan ng alas 12.
Oh, nga na lang, pwede raman po. Sige, Direktor, panawagan nga to sa katawhan, labi na karong pagsugat nato ugma sa alas 12 impunto pagsugat sa bagong tuig. Okay. Ako lang panawagan sa katawhan isip chairperson sa task group on fireworks nga kung mahimo dili na kita mo gamit ni anang mga delikado, mga pabuto. Wala man gibawal ang pailaw, wala siya gibawal. Kaya atong hunaw-hunahon karon nga naapita sa pandemic. So dili na nato dugangan ang problema nato, no? Dili na nato problema sa gobyerno, problema gini natong tanan. Correct. Ang atong hospital dili na gali maka-akupar sa pag-admit sa mga problema nato sa atong COVID na ato balay mga sakit, no? So kung ato pa ning dugangan sa problema tong tinangabutan atong mga anak, atong kaugalingon, kuan na kanang problema na gyud siyang dako. So panawagan nato nga dili na lang, avoid na lang gyud ta ana kay bisag unsaon sa gobyerno pag-ingon nga dili, kung gusto gyud buhaton man gyud, pero naa sa ato disiplina nagsugod gyud kanatong tanan. So let us be a hero by ourselves sa gamay nga butang, just like Jose Rizal. Daghang kayong salamat, Director Jane Docalios, City Director sa DILG. Happy New Year, ma'am. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year, Bernie. Alright. See you next year, gyapon, ma'am. So again, pwede magpaboto. Pero ayaw na tong mga triangle, wala to siya. So kato na lang mga firework itong manlupad. Hindi mo triangle, square, oblong. Nanimaho ang mic. Bubalik kami, human lamang nini. Kadyon lang ayaw mamugas sa may, kadyon lang yun. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang imong mga giahak payakining dughan ko ano nili akong mas kama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Alas 7:37 sa itong oras. Hello de ko sa tanan mga nagtanaw sa online sa Gahi ni Bay o sa Bitok-Bitok University. Hello de kang Melody Apolinar o kang Revo Adan listening from San Antonio, Texas. Kagahi ni. Oy, hello sa tanan dia. Salamat sa inyong pagtanaw. O kang Bon Derek Di Guzman. Sir, good morning. Salamat kayo ha. Alright. O siyempre sa tanan mo na minaw karon sa radyo sa Home Radio 93.5. Kung first time pa ninyo nakadungog ani nga nanaday mi diri o nanaday ko diri. Actually magtulo pa lang may kabulan din eh. Pakitabi palihog sa inyong mga relatives yung mga kailangan na. Tayo pa na pa diyan ako malimtan. Taga Davao, wabay na sila pabuto. Si Renerio Gomez o si Jen, yung asawa.
Ana. Unsa yang bana wa ni pabuto sa iyang asawa? Unsa? Oh. Ana, kaya mo pa man sa Biramax. Ren, pag Biramax na rin, Gomez. Pag Biramax ha. Ang gugmang yak serye natin ay atid sa atin ng Biramax Capsule. Biramax, Biramax, Biramax. Oh yeah. Grabe good kagahi. Ay, pertig yun. Tigit ka lang. Grabe lagi. Ang Biramax Capsule ay mo gabalaka. FDA approved ni siya. Ha? Herbal, walay side effects. Nindot kayo. Tag 269, duha ka kapsula na siya para sa babae o sa lalaki. Ha? Hala, naminaw si Mayor Jenny Uy Mendez. Happy Rizal Day mga kagahi. Mayor, morning. Napaka-stock sa Biramax niya, Mayor. Ginarap ko niya nga Burns. Gusto daw kayo lalaw ni Mama. Nagpalpitate ko eh. Siyempre, again, Biramax Capsule ha. Labi na karon ka. May pagkanila yung paliton para isabay niyo sa New Year nga paboto. Para tuloy-tuloy nga paboto ha. Subo sa mag-Biramax Capsule na. Siyempre, sa panahon karon nga every morning labi na ka ng mga gabike diha. Gusto ninyo, kung dili mo hilig og kape, gusto niyo si Kwate, diri na mo sa pure cacao, ha? Diri na mo sa Sabroso Chocolate. Ang Sabroso Chocolate, gikan ka na sa Kamigin. Hello si tanan sanan mga staff diya sa Sabroso. Kumusta naman mo diya ka Ma'am Tina o sa tanan mga kuan na to diya kauban sa Sabroso. Hello sa tanan diya, boss ako magsikwate mo ay kalimti mag Sabroso Chocolate. It's finest chocolate. Feel the sun. Siyempre, aniyan na po ang ating celebrity taxi driver Lito Inglisero. Mahirap talaga maging okay. Mahirap talaga maging okay. Tingala ko na Ivan ni Sulod. Sa may nakarent aban. Grabe, nakaban nakakaroon ha. Abi nila kuhan ka ng condo director sa highways. How are you, brother? It's So far, today is December 30. December 30, my brother's birthday today. Wow. What's the name of your brother? Brother Jose Rizal. Sabi sa naw tinuod nga brother. Anniversary Sabi na tinuod. Wala, birthday. Dili ang birthday, anniversary man gud. Anniversary dai. Dugay na mga dumiwa nagkadumdumay sa konson. I did not remember to fast. Yes. And how are you? Magpabuto ba ka New Year or no? So far, always be. Always be? Every night, day, breakfast, lunch, ano. Grabe, lahi mo na nga pabutoy mo. Fireworks ba? Lahi mo na nga pabutoy mo. Pero kasagara ba magpabuto ka sa gawas o sa sulod? Depende sa edad. Grabe safety kay nga tubag. Okay, ito na po ang sumpay sa atong gugmang. Anong gigutom ko? I am very, tama din na pala elite. Danawag, gigutom na liko, nawala na ko sa... Ito na po ating Litos Quote of the Day. On this battlefield, man has no better weapon than his intelligence, no other force but his heart. Ang sada, kisa may nagyon na? Si Jose Rizal. Again. No, this battlefield, man has no better weapon than his intelligence, no other force but his heart. Ang pangutahan na karon unsay pasabot ana? Ang binisaya niya, ang panahon nga giawayan sa usa ka tawo, siya wala nagamit og mga weapon like armas, kutsilyo. What do you mean intelligence? Kanang asset ka kung... Asset? Intelligence, asset. Gagamiton bitaw nga. Sabagay. Ikaw mo intelligence dito kung naidaotang tao. So asset ka? Wala sa laing force, wala nakigtabang. But sulod sa iyang kasing-kasing. So ang intelligence? Asset. Ano yan atong sumpay sa atong gugmang giyak serye?
kay mo kakuan sa akong outfit karon na. Ano nga sa'yo? Sis kani ano sa'yo, hilak-hilak biya ko na gabi ano sa'yo. At angin ninyo, akong giprank si Lito nga mag-contest mi og kaon og pansit canton, pero halang day kayo among gikaon. There's a lot of flowing water in my eyes last night. Nakahilak-hilak. First time ko kita ni Lito nga nakahilak mga kagahi. Nabantayan nako sa akong pag-uli mga kagahi nga medyo mala na gyud ang akong asawa nga si Rina. Mala? Laway eh. Nabantayan sa nako nga medyo si pare nga si Arnold burag lagi something. But there's what do you mean nabantayan? I notice in my eyes there's something in my wife. Mhm. And my pare. My close friend na lang kay pare man. My close friend, there's something. Bosa, burang nakita na akong nagi something ni pare og akong asawa. But I see in my eyes, there's something my wife and my pare. My priest bitter. Bosa, kailangan na nako ni may bawaan gyud ang tinuod. But at that time, what do you mean may bawaan? I need to know. I need to know what happened my wife and my friend, best friend. Okay nga niya na itabo! This is the starting of Love Life. Lasada na po ni. Ni mahuman ni 11-11 na yung gi-order ng kahurot ng kwarta ni Lazada pandamay ni. Uli Shopee ni. Jalang. Oy, pare! Panghimuta po, pre. Sa'yo magkay, pre. Sila Buntag pa man, pre. Tugtugaok po. Kabalo biya ka nga close kay tadi gid ko ganahan nga gamingaon ko sa imo pre. Dala mo kag ilim nun pre. Sayo pa magay pre. Magtagay na karon pre. Up. Kalo biya ka nga birthday sa dit anniversary sa akong igsoon pre. Ha kisa? Iyo si Rizal. Sige pre. Magkurat sa tanim mo. Pre, nay ilim nun dia og pulutan pre. Ay, uy. Grabe sisig oh. So, uy, grabe, bugnawa sa beer, pre, oy. Grabe yung kaya. Uy, usa ka case, pre. Ang sisig, pre. Ang ilim na na. Kano sa pagkika ni ma-perfect ni Lito. Usa ka case na, pre. Ang beer, pre. Ang sisig, pre. Uy, yung sa man, pre. Maskara ni sa baboy, pre. Ang sisig, pre. Dili kaning beer, pre. Maskara ni sa baboy ni, pre. Ulo. Unya, gibutangan ni ice, pre. Ang beer, pre. Dili kaning sisig na ice ani, pre. Maya ni, pre, butangan na to ni dagang limonsito, pre. Ang sisig, pre. Ang beer, pre. Lami man ang beer nga naay limonsito, pre. Kanang ibutangan to ni sa sizzling plate, pre. Ang sisig, pre. Dili kaning beer atong iyabo sa kuan. Kay para mo tingog siya ba? Itunong na gyud may gala. Kadyan lang kaya ako ni ibalin sa pitsel, pre, para mas dako-dako. Ang beer, pre. Dili kaning sisig, pre, ibutan mo sa pitsel. Pre, sige, pre, mo, you know. Tagay to, pre. Tagay. Sayuhan eh. Imo ni tagay, pre. Imo ni, pre. Ako na, pre. Imo ni. Imo ni, pre. Wala na bitsin, pre. Sige, tagamit. Golf. Gidugay na ko ay golf, pre. Golf. Pre. Ina sa'yo mag-inom rin ba? Kumusta man ka, pre? Kumusta yung mag-inom? Okay, siya mga bro, tagbago. Bita nag-uban to naging adlaw. Ano man taong koy?
Kuan pre ba? Nakoy pangutana sa imo pre. Unsa man na, pre? Nag-ingon man gud mong silingan pre ba? Sige re kasi balay pre. Ha? Sige. Ingon na mo silingan pre kay kada adlaw daw kasi balay pre. Tapos napag time daw pre nga gabi ito kiabot kas balay alas 8. Alas 5 kas buntag ulit tinuod na pre. Pre. Murag dili kay humok pagkatimpla ning sisig pre. Murag butakal man siguro ni pre. Aning sisig ni mga butakal siguro niya. Ang drinks pre sisig. Butakal so. Murag butakal man ni kay gahi man pre. Murag magchinilas ni mo sisig pre. Ay gahi magayo. Pre kanang kuan pre ba? Atong miagi daw bulan pre. Nag-ingon to among silingan pre nga nagligo na dungan sa usawa pre. Waday ka kabantay pre nga buslo tong bintana pre. Pre, murag kulang sa bugnaw man imong beer pre. Tinood na pre. Ang kaning beer pre. Diba? Murag kulang sa bugnaw, murag kulang sa ice nimong beer pre. Ang beer nasisig pre. Pre, kanang sa mga istorya. Tapos adto bagyong kuan pre, atong Christmas daw pre. Nagpalit akong asawa og bag-ong karsones og sinina pre na wa man sa balay pre. Nabasahan ko na akong resibo pre. Niya nalimot man siya glabay dito man nabutang sa cabinet pre. Pre inom sa daan pre, inom sa pre. Pre. Imo ni tagay pre. Nalakzo na lagi. Pre, unsa man na pre? Tinuod na pre? Pre. Sagpaon na ka. Bro natubuan og luwa, bro 22 ka luwa sa kong kuan pre. Tinuod na pre. Sa unsa pre? Kanang kauban mo pirme? Sa kauban mo pirme? Ang unsa? Ang kadto ba? Pre, kadto lang pre. Ngano man? Nga nabuhat man nimo sa ako lang. Pasaylo ako. Napainawang nimo mihila, grabe ka daot. Pasaylo ako. Kabalo ba ka? Nga samtang naglawig ko sa kadagatan, dagko kayong balod, tag almost 1 hour mo balik ang barko pero akong una-una, nara sa imo. Sanaw? Pasaylo ako. Napag yung time nga nahulog na ko sa barko, may gani nakahawid ko dito sa kilid, ha? Kabalo ba ka para sa atong pamilya akong pagpaningkamot? Sige, Inglesa daw to. Sige daw. Do you know? I'm very hardworking for my family. Nga happy ka nahulog? I will be falling down, but there's a pulse. Pasaylo ako, tao rapog ko. Usaon man ko sa mga kagabi noon nga usahay mi. Wala ko nanumboy sa imo, nagpadala ko 150,000 kada bulan. Wa ko nanumboy ana. Sabot man ko sa imong mga gisulti mo na nangayo kong pasaylo sa manggod sa panahon manggod nga mingaw kaayo. Bugnaw ang panahon si Parinadia Perminti. Bantog na dahil nakabalo ka ng Biramax, ha? Mo dahil yung kapaminaw na ng radyo, ha? Kisa ka tudlo na, kisa! Usahay manggod si Parimani diri sumangi siya mamaligya og kanang kuan longganisa. Kaya siya nga pautang. Tuno tong one time nga dugay ka nakapadawa ko nakabayan. O yan, nangutang ka? Nakautang ko. Yan siya na itabo? Ingon siya nga, pwede raman amad si imong panty mats. Sa imong panty? Moto nga akong gihubo siya nga tubangan. Sus lahi man nga longganisa, oy.
Labi na ko kung sa nga longganisa yung gina-offer lang yung maling nga longganisa. Hilaw din na. Tapos kadugayan, nahimong chorizo. Muna pa sa iluwag yung kanina na po. Nakipagbulag na ko sa iya. Ikaw, maginang akong gigugma. Sa'y gigugma? Dagway yung gugma. Kanan ang gugma ni Mada. Pasaylo ako. Ang imo mga kwarta na padulong yun sa iya. Bantog ra? Kay pag-abot na ko sa'yo, bago na kasi ang motor. Sa una yung brief law-law kan kapiti ng garter. Ay kabala ka kay kato nga motor baratuhon raman to, China raman to. Disposable motor sa. Pero promise, ay kabala. Kausar gito na hitabo sa Promise. mga. Kausar gito na hitabo na muwa na gila. Bantog ra kay akong ilhanan pag uli ang tanan ko, hugot kayo. But pag uli na ako, I'm so very, what do you mean, wall? Big wall na. Bangag? Oh, Luwag ng bangag. Tana mapasaylo ko nimo. Ikaw ba ang akong higugma? But lang, di ko makapromise nimo pero but this time murag di pa ako makasaad nga dawaton tagagbagusan. Gagahi Bernie o gagahi Lito. Wala mi nagbulag sa akong asawa apan nibalik na lang ko diri sa barko. Awa na kay ko nakapokus sa iya gitagana ko gapadala kong kwarta dito na diretso sa kumama. Awa na ko ni salig niya. Ingon niya nagbulag na daw sila sa kumpari. Pero nawalan ako gana. Nakapokus na lang ko sa akong pagkayo din sa barko. Kainibay, kainibay, kain sa balita, kain sa kalingawan. Alas 7:55 na. Balik ta sa itong poll question. Ang panultihon nga ang hindi magmahal sa sariling wika ay masahol pa sa malansang isda. Ang ingon nila, kuan pa man daw gyapon, bisag ang inyong mga anak English na 77% nag-ingon pagyapon nga uoy. Ang 18% ingon nga dili na. Ang 5% ingon og limaw lol. Kanang laughing my ass out. Tapos ang lol, laughing out loud. Mo nang pasabot. Bot na yung mga anak ninyo rin masabot. Hoy! Happy birthday, Zaldi Martinez, youngest brother ni Joy Martinez, diya sa Manolo Fortis Bukidnon. Happy birthday, Zaldi, from Ma'am Joy. Again, Renerio Gomez, og Jen Gomez, good morning diya sa Davao. Good morning. J.R. Yanez, good morning. Happy New Year advance pa. Shout out diya. Aji Santos, og Noed Briones, kita ta later. Pabulkit mo kong ligid, Brad. Naibulkitanan dito. Ha? Naibulkitanan dito. Naibulkitanan dito? Kaya kung ligid na ko, burag gahiyos man na. Burag mag-ilong ni ko na pislat. Oy, atangin ninyo among ko na, among year-end special o among New Year special. Inspiring kayo o basta kulba kayo mong mga guest. Hello dia kang Aljon, John Mark, Kia and Ma'am Beth. Hello sa tanan, good morning. Og sa tanan again na naminaw sa home radio og katong wala pa naka-follow sa mo gahi ni bay paki-follow para updated mo og sa among mga live ug uban pa namo mga laglaag. Napod mi sa YouTube mga previews namo nga mga episodes nasa YouTube og hello po sa tanan mga team Spotify na uban nga sa Spotify namo ga kami paminaw og dia po namo gina-post tanan. Kamulog Drive naminaw sa Spotify, i-search lang ninyo ang gahi ni Bay. Sama ni Attorney Chubasco Kainya. Hello, Attorney! Morning! Og Director Renero Dutz Niese. Reniero. Yes. Taga Buena Oro Bonbon Monreal family. Good morning kaninyong tanan.
Sa tanan mga sharers namo sa online, salamat po kayo ha. Salamat sa inyong pagsuporta. Ang tanan mga ga-birthday ron nga ang pangalan Rizal, Rizalde, Rizalina, Rizalia. Happy birthday ninyong tanan. Pero death anniversary man di ba? Oh, pero di magingalan tanan. Banpod. Mga kuan, good morning lang ni Irene Rizaldo. Rizaldo. O saya bana dia sa Asia Brewery nga si Cesar Lupa. No? Morning. Wala naman. Limaw. Mo rin meaning sa limaw. Laugh my ass out. LOL. Laugh out loud. May na dia. Kita sa to pero kay ha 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 ha. Ana man na to. Karon kay LOL ana na lang. LOL. Limaw. Sumbagay man na sa to karon LOL o LOL. Oga syempre atangi December 31 o January 1 ang ato ang New Year special uban sa atong kanay grabe kay Sunday sabay gid ninyo mga kagahi because labi na anang ato ang kuan mag-guest na to ana kay preparation yun for 2021 unsaon nga mugahi pagyudta sa 2021. Correct. Taliwa sa mga pagsulay na ay sa unahan. Naikahayag. Tuwaraw nakita na ko na naikahayag. Tuwaraw. Perting hayaga pag yung kayo kagaya. Alright. So daga kay salamat sa pagpakiguban ka namo. Magkita-kita na po kita og mapuhon susamang takna, susamang istasyon. Timani nga ang katawan nga dunay gahi nga baruganan. May tampong kalambuan sa atong katilingban. Kini anyong sulugon sa kanginan. Art Bonhoc Jr. O sa tanan mga naminaw, mga kuya, mga angkol, mga sir, mga tito, mga ninong. Timan nga ang bana nga gahi. Kanang pertig yun kagahi. Sa uban, di nagyun mulingi. Kini si Bernie Bitok-Bitok. Og advance Happy New Year! Diri sa Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home.